Hello, maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Pastor John. Sa ako ka alagad sa Ginoo nga gusto nga mohatod sa pulong sa Ginoo alang kaninyong tanan. Kamo nga makapaminaw, makatan-aw nini ako ang maong video. Magaampo kita, langit nung amahan, nagasimba kami kanay mo, nangayo pasaylo sa among mga sala. Limpihi ang among kasing-kasing, ug salamat kay sa higayon nga madunggan ang imong mga pulong. Ihatag Ginoo ang kalinaw, ug imong balang espiritu, magapukaw ka namo Ginoo, asamot ka mailhan nga among Dios. Ug hayagi kami Ginoo nga ang imong kaluwasan among makit-an unsa mga problema, mga kasakit sa kinabuhi. Nga among gisinati karon, anaa ka nga nakakita nini ug nagmahal ka namo. Amen. So, mga kaigsunan, nining kahigayunan karon, akong hisgutan kaninyo ang ginaingon dinhi sa balaang sulat sa Biblia sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 3 og ngadto sa 4. Ato ang basahon, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahingdanon kaayo. Kini mao si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya sa ikatulo kaadlaw, gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ang atong isgutan karon mao ang ginaingon, namatay si Jesus alang kanatong tanan o alang kanimo. Mga kaigsunan, o dunay mga panahon nga mangutana kita sa dihang dunay mga problema, dunay mga kabalaka, kung aduna ba'y naghatag ka natog dako nga importansya. Kung aduna ba'y naghatag ka nato o pagtagad sa ato ang kinabuhi. So, nining kahigayunan karon, atong hisgutan kini ang gibuhat sa ato ang Ginoong Hesus. So, kitang tanan sa ato ang kinabuhi, aduna gayo sala sa atong unahuna. Sa unahuna palang daan, makunahuna tagdautan, makunahuna tagdili maayo, magsugod ang plano nga dili maayo sa atong unahuna. Dunay mga higayon nga ang atong unahuna giharian. Munang niingon si Kristo nga kung ang usa ka lalaki mutan-aw sa usa ka babayi nga mahilas o aduna say pagdan-aw nga dili maayo, siya nakapanapaw na o nakakumit nag adultery. Tungod kay ang atong unahuna, mao kini ang part sa tuang kinabuhi wherein nga mu-enter dito sa tanas. Daghang mga tawo nga magpakamatay, ningon sila sa ilang pagpakamatay, dunay nagsulti, nagsulsol sila nga buhatan na. Pati ay mo ko galingon, kidili ka maayo. So sa ato ang unahuna, doon na gahom sala. So mao ka na ang party sa sala. Ikaduha, nga party sala sa atong ipanulti. Mga pamalikas, panunglo, panaway, daghan nga klase nga mahimo nato nga sala. Sa ato ang panulti. Labi na nga masakitan ta, mugawas ang dili maayo sa atong baba. Sala sa pagpanulti. Ikatulo, ang sala nga gibuhat mo na nanay mo patay, mo na nga manumbag, nanay magbumba, doon na mga hitabo ug tungod sa pagpadala nato sa atong emosyon o sa ato ang kaugalingon nga nagamhaan ta sa sala, mao kana ang hinungdan nga adunay dako nga result sa ato ang mga nabuhat nga mga sala. So ang uban, ang pagbasol o lahina, diha na sa pirisuhan, kung aduna nay nadakpan na, kung na-involve sa mga lain-lain nga mga bisyos kinabuhi. So, mga kaigsuunan, kung naaman ta karon unsa mga kondisyon sa tuang kinabuhi, gusto na akong ipaabot sa inyo nga importante mo sa Ginoo, importante ta sa Ginoo. Nga bisan pa unsa mga kondisyon nga ato ang nagian sa tong kaugalingon. Kini atong gibasa, sulat kini ni Apostol Pablo sa taga Korinto nga nagaingon nga si Apostol Pablo nagpaabot sa usa ka importante kay nga sulat nga ginaingon nga dunay importante kay nga sulat nga pinaka-importante nga maong giingon dinhi nga iya ang ginawali o ginatudlo
nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Kani di ato ang mga ginabuhat. Kaning atong sa mga unahuna. Kumingon ta kinsa hinungdan nga ano nga nalansa nga atong Ginoong Hesus, makaingon ta nga kita rapod nganuman tungod kay sa atong sala, sa ato ang mga gibuhat, sa ato ang dili maayo, gipakamatyan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Alang sa atong mga sala. Wala magitawo nga perpekto kanatong tanan. Dunay tawo ang iyang ngalan perpekto, pero iya pong aplido masalaypon. So angayan ta nga masayop, arangan ta nga masayop. Nganuman nga ang tawo aduna may sala. Tungod kay kung makadumdum ta, si Adan nagibuhat sa Ginoo, nga unang tawo aduna sa asawa si iba, natintal sila sa pagkaon sa gidili nga prutas. O kadto nga pagkaon mo to higayon nga nakasulod ang sala sa kinabuhi sa tawo. Ug sa atong pagkatawo, dili man ta tudluan gani sa mga bata pa kita, di ta tudluan sa ginikanan unsa ang sala, pero sa atong hunahuna naa na. Usahay malipay ta nga kung masakitan ang atong isig katawo. Ug tungod niini sa kagubot kay sa kalibutan, naghampatay, mabalitaan nato mga klase-klase, dili ma-explain tungod kay adunay source sa sala nga mao si Satanas. Si Satanas nga gusto nga maimpluwensa ato ang hunahuna, gustong muguba sa atong hunahuna. So kung basahon nato ang Biblia, gingon pa diri sa Juan kapitulo 10, bersikulo 10, nianhi ang kawatan sa pagpangawat, sa pagpatay ug sa pagguba. Apan ni anhi ako, si Jesus niingon, aron sa paghatag kaninyo og kinabuhing malipayon. Sa unang verse, sa unang area, ni anhi ang kawatan sa pagpangawat, sa pagguba o pagpatay. Gi-explain ni Jesus na nga nauna kaniya mao si Satanas. Kasi si Satanas ni anhi aron pagguba sa kinabuhi, aron pagkawat sa kalipay sa mga katawhan. Example niini, kung adunay mga kalisdanan ng atong kinabuhi, adunay mga tentasyon. Example, lamingon nga, dali na lang, ibaligya na lang ni gusto kag kwarta, baligya na lang ning drugs, baligya na lang drugs, o panulis na lang. O, pag humani mo ni ana nga buhat, nadakpan ka, nagsayop o naguba ang imong kinabuhi. Nagmahay ka nga ano nga nabuhat o nimo. Gibayaran to nimo ngadto kay nganuman kay Satanas itrik kaniya, uwaton kaniya para nga makuha kaniya kay Satanas gusto niya nga gubuon kawaton ang atong tinuod nga kalipay, uwaton ta niya. Dili niya gusto nga makita nato ang gugma ni Jesus nga gibuhat dito sa cross, nga si Jesus namatay dito sa cross. Tanawa dinhi tungod sa atong mga sala nga bisan giuwat kita, gitrik kita, ang atong Ginoong Hesus ni anhi sa kalibutan. Aron nga kita makaangkon og kaluwasan. Aron nga ikaw nga naa sa kalisdanan, naa sa kalisod ng imong kinabuhi, makaangkon kag kaluwasan. Impadiri si Jesus namatay didto sa cross. Gilubong pag-abot sa tulo ka adlaw na banhaw. Tungod kay nagpasabot gini nga sa dihang paglubong kaniya didto ug sa dihang mutuotan ni Jesus gisama pud ta nga ilubong uban ni Jesus, namatay ta uban ni Jesus, ug sa pagkabanhaw ni Jesus, sa atong pagdawat kaniya, sa atong pagduol kaniya, kita pod makaangkon og kaluwasan ug kagawasan. Mga kaigsuonan, mga mahal nga igsuon, ang tinuod lamang nga kalipay nga masinati sa tawo naa lamang sa tong Ginoo. Kining kwarta, mga pangandoys kinabuhi, usahay gusto sa usa ka lalaki nga naigwapa kay nga babayi, gusto sa usa ka babayi nga napoy gwapo nga lalaki, gusto og kanang power, kwarta, tanan nga naa nga ato makita, o gwapong balay o tanan, pero kaning tanan mahanaw ra kining tanan. Dili man ta moabot aning kinabuhi ag 200 ka tuig mamatay man ta, pero ang giingon diri sa Ginoo nga gusto sa Ginoo nga makaangkon ta sa kinabuhi nga walay katapusan, nga walay bayad nga yang ihatag kanato, pinaagi sa atong pagduol kaniya o pagbasol sa atong mga sala o pagtuo. Basahon nato ang Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Iyon pa diri, kay ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa nga walay katapusan nga naa sa tuang Ginoong Hesukristo kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan adunay sala. Mauna nga ang tuyo nganong namatay si Jesus sa cross. Kita untay angay ilansang, kita angay untay mamatay. Apan
ang atong Ginoong Hesus nibayad aron nga ikaw mahawas, makaangkon og tinuod nga kagawasan, makaangkon og tinuod nga kagawasan sa kinabuhi, freedom nga dili mabaryan og kwarta. Ingon pa ang atong Ginoong Hesus, ari kamong gikapuyan og gibug-atan kay papahuwayon ko kamo. Sa Mateo kapitulo 11:28 nga ang atong Ginoo nagtawag nga adunay mga kabugat sa problema, adunay mga kasakit sa problema, nagtawag siya kanato. Gusto kaniya nga tabangan sa imong problema, tagaan kanya kagawasan ug dili lang kinabuhi nga walay katapusan. Kung mabasa nato ang Juan kapitulo 3 versikulo 16, gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gipadala niya ang bugtong anak nga mao si Hesus, ug kinsa katong motuo kay Hesus nga yang bugtong anak dili silutan kundili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Dili silutan kundili dili ka maadto sa impierno, makagawas ka sa sala sa imong pagtuo ni Jesus, sa imong pagduol kaniya, maangkon nimo ang kagawasan, ang tinuod nga kinabuhi. Ang imo lang ang gikinahanglan sa Dios nga i-accept nato ang atong mga sala. Wala may perpekto nato. Gingon pa sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Gingon pa dinhi nga kung imong isulti ang imong mga sala ug kalapasan ngadto sa Dios, siya matarong tulid nga muhugas ug mulimpyo sa tanan nimong mga kalapasan. Sa tanan natong mga sala, unsa man ta ka itom, unsa man ta ka hugaw, unsa man atong ngagian nga sala, aduna pay paglaom. Aduna pay kagawasan nga tinuod sa tuang Ginoong Hesus. Kung naa man kakaron sa imong kinabuhi, gamita ang imong tuhod, luhod. Surrender sa Ginoo. Pagbasol kaniya, tuhui siya nga imong Dios ug manluluwas. Gigingon pa dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nagiingon nga kung imong isugid sa imong dila ug mutuo ka sa imong kasing-kasing nga si Jesus namatay ug nabanhaw, maluwas ka. So diha imong makita nga kung atong isulti gyud sa atong baba, sa atong kasing-kasing mutuo ta nga si Jesus namatay ug pag-abot sa 3 ka adlaw nabanhaw, maluwas ka. Igsuon ko, nanginahanglan ka bag kaluwasan. Aduna ka ba'y makakagool sa imong kinabuhi? Gimahal ka ni Jesus. Nanuktok siya sa imong kasing-kasing. Hununga ang mga kabalaka. Hununga ang dili maayo sa imong kinabuhi. Gusto niya nga mahimo nimo siyang Dios sa imong kinabuhi. Ablihi nga mo kasing-kasing. Tagaan kanyag bag-o nga kinabuhi. Kung andam na ka, mo desisyon ka karon nga dawaton nimo siya nga imong Ginoo sa imong kinabuhi, uban niko sa pagampo. Sundi ako sa pagampo. Langit nung Amahan, ako si isulti ang imong ngalan, nidawat ka nimo Ginoong Hesus nga akong Dios ug manluluwas. Gituhuan ko ikaw nga namatay ka sa cross alang sa akong kalawasan. Mupuyo ka sa akong kasing-kasing ug mahimo ka nga akong Ginoo. Ibasulan ko Ginoo ang akong mga sala. Salamat Ginoong Hesus nga namatay ka sa cross para sa akong mga sala. Tabangi ako Ginoo, pinagis mo bala ang Espiritu nga biyaan ko ang buhat sa sala. O gikan karon ang kunon ko ang bag-ong kinabuhi nga gikan kanimo Ginoo. Ug dawaton ko ikaw ug ikaw na ang akong Dios samtang buhi pa ako. Salamat Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Nga bisan unsay mahitabo sa akong kinabuhi, anhaa ka nga tinuod na akong kaluwasan. Amen. Sa imong pagampo ni ana, nahimo kang bag-ong tawo. Bag-o na kang binuhat at tubangan sa Ginoo. Ingon pa sa Biblia, dinhi sa Biblia sa gingon pa diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 17 bersikulo 17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o niabot na. Sa dihang idawat nimo si Jesus karon sa imong kinabuhi, bag-o na ang imong pagkatao. Ikaw na ang giluwas sa Ginoo. Doon na kay kaluwasan ug eternal life. Ingon pod sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, kinsa katong gitawat kang Hesus ug nituo kaniya,
siya gitagaan niya higayon na himo anak sa Ginoo. Himo na kang anak sa Ginoo. Ug hinumdumi, gidapatikan kaniya sa kaluwasan. Pangita og simbahan nga nagtudlo sa Biblia. Pagbasag Biblia, pagsugod ug pagampo. Ug pangita og mga tawo nga nakaila sa Ginoo nga makatabang nimo nga mugro ka. Ug tinuod nimo maangkon ang kagawasan. Mahal ka ni Jesus. Ay salutyo, ayaw kalimot. Mahal ka ni Jesus. Pagpadayon sa imong kinabuhi. Amen. Amping ang Ginoo panalangin kanimo. Amen.